Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, Makauban si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Usa ka 6 anyos gabatang babae ang naluwas human kini gi-hostage sa usa ka lalaking sospek sa Marawi City. Sospek napatay sa miresponding pulis human kini nagmagahi ug nagkaagresibo atol sa negosasyon. Ani ang dugang detalye. Hilabihan ang paghilak niining usa ka 6 anyos gabatang babae samtang gina-hostage kini sa usa ka lalaki na adunay bit-bit nga kutsilyo sa barangay Sabala, Manao sa Marawi City. Pasado alas 7 sa buntag adlawng Domingo. Gisuwayan pa kini pagpakalma sa mga residente sa lugar apan wala kini naminaw. Allegedly, tumatakbo ito dito sa Ground Zero. So, pinasok niya yung bahay ng victim ng taga Sabala, Manao proper natin sa Lanao, sa Marawi City, no? Pero pagpasok niya, kinuha niya at nilagyan niya ng knife. Kung makita mo yung knife, parang chopping knife, di ba? Wala na makita pa sa video. Apan usa ka off-duty police nga naga-jogging sa lugar ang unang nakaresponde sa lugar. Gikuha niini ang iyang service firearm ug gisuwayan pa pag-negotiate ang suspect nga mo-surrender. Apan nagmagahi ug agresibo na ang suspect. Nung mapansin ng tao natin na may dugo na, kasi sabi sa akin kanina, na-interview ko siya, yung police na sabi niya, pinapasok ko niya, na nakaano yung kamay, pinipigilan ng isang kamay niya yung pinaka-blade ng ng hawak ng suspect natin. Tapos meron ang nakitang dugo sa bata. So prompting him to fire, natamaan niya yung suspect at na-release yung bata. Daling gidala sa ospital ang 6 anyos nga bata kinsa nakaangkon og samad sa iyang aping ug abaga. Gumikan sa kutsilyo nga dala sa suspect. Dead on the spot sabang suspect. Humana po sila sa mga miresponding police. Padayon pa nga ginaila sa PNP ang suspect. Panawagan nila sa mga nawadan og kabanay sa kasikbit nga lugar nga magipag-alayon sa Marawi City PNP alang sa pag-ila sa maong suspect. Yung hindi siya kilala may mga na hindi siya nakikita doon at hindi siya taga-roon. So yun yung until now, sabi ko sa Marawi City Police, magtanong na sila kasi maraming construction dyan sa Ground Zero. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.